Atay, malasa sa scatter gi atay. Scatter ta 5, gamay ra gyatag 3 pesos ra. Di na may undangan. Bro, nadawat na mo? Sino dawat sa unsa man na? Ingan ni ba o? Sa kon ba ka kung sila ampong ba? Mo kadawat eh. Pre ka dawat eh. Pay pilam na. Taraw. May nagul puno sa kon ba? Income. Muna lagi panghatag dito. Oh, Kasi man nga ni ampong. ampong. Sam nagi panghatag ampong eh. Sige lang ato na ko sa ampong. Ato do kaya ron na kay mo ha? Mo lagi to no. Tatro na po guys. Dapat sayal. Ay kalimti ha. Ampong ha. Ampong Oscar. Oscar. Salamat siyal. Ay kalimti ha. Ampong number 1. Ay kalimti ha. Ampong. Matik. Very good. Tama kay panghatag ampong di mo tumawa mong sabot. Usam sa ipoy mo. Bro mo tumusok ko. Sondo na ko be. Chel! Hoy! George! Ngapa na ka Chel? Hoy! May hapon ba, George? Salam na. Ate, dito nanghatag mo ko niya. Anang hat? Wali ko na pinaghatag lagi. Ang lagi huwad giti ka diri. Huwad ikaw. Mo ni ko. Ano na imuha, George? Itong tanawan na pila min. Sam ni si Quintar ko Chel. Sam ni si Quintar mo nagbuhat dito sa bigas yung gatos walis. Tupunan ko na. Ya pilang po ni. Ala si Quintar 100. Yan ito speakers ha. Mamili pa mo. Pamili. Dito tis 150 panghatag dito. Importante kinasing-kasing kay mo service yung Kasi kami matulog ko speakers mo tarong mauna. Ana usang. 100 ra. Ito ni. At oh, dito ra ka number 1 kas kuha. Basta ipagsaba sila sa uban ha. Dili lagi. Lamat ani ha. Aray na ko inay ko dre. Maruag ni mugna ang banga kay. 1 2 3 4. Ini feeling. Kaya sa buong kadaghan ato eh. Ako nga, usar man be at on konsihal eh. Jen! Ngusap lang imuha ko Jen! Ha? Mura naman kay pinalabi nun? Ang klaro nun? Ay, ipo yun! Upat ka buhok ako, usara! Ala kinasing-kasing man. Kinasing-kasing man akong panghatag sa inyo. O kinasing-kasing konsihal, dapat parehas. Dili kay upat iya ha? Sige kasi ipoy good. Si Quinta ang gatag sa inyo ano. Ang sulot ko sa 20 Gs man to. 20 Gs. Ako, 50. Man, lang na kasawa. Kasam ka kinay sa Quinta diri, di ba? Na may konsihal eh. Imo na imo 50, imo na imo sobre. Thank you. Punan tayo 50 ha? Nya, botare imo ko gulingon. Toyo sa buo. Hindi na ko patawran ng CR nyo hang balay buanga ka.